Hi guys! What's up? Mayong adlaw na tong tanan. By the way, my name is Burns. I'm from Cagayan de Oro City. And thank you so much for the support. Thank you so much for liking my Facebook page. Thank you so much for subscribing to my YouTube channel, Burns J. That's B-E-R-N-S-J. And on this video, diri na to makita kung unsa ang mga klase-klase ng mga rason from different kinds of people kung anong ang ubang tao single paghihapon. So I hope you'll enjoy this video. Cheers! Nakoy nasagap diri. Hi! What's your name? Koy. Koy daw siya. Koy. Are you single? Yes. Okay. Kaya akong pangutan na magud karon is ngano ang mga tao ubang tao nga single paghihapon. So why man nga single ka? Di man ka tagilid og hitsura. But different factors actually, especially if napaka-responsibility sa family. Uy mo ba? Unahon pa nimo ang family, especially sa finances, or possible nga pakakamukha sa past relationship. Uy mo ba? So nagiging mga ing-ana nga level like makamove on na kasi mga past relationship. So pila man sa mo ka years sa dunia? Almost a year. Okay, so mura to, let's stick to the question na kung ano ang uban single paghihapon. So ang gingon ni Koy dire is na siya uban na pa siya responsibility sa iyang family, and then ikaduha katuda yung wala pa naka-move on, no? Mo ba to? Dili sa iya ha, pero naiuban daw nga single kay wala pa ka move on. So thank you so much, Koy. So mga tanat sa mga attendant rin, no? So hi guys. Hi sir. Ay pag sir di ha, samok sa siya. By the way, what's your name? I'm Sheila. I'm Marimar. Oh, okay. Nakoy specific question or not koy particular question. Ngano ang uban tao single paghihapon? So let's start with you. Ga-support pa sa parents. Support pa sa parents. Ikaw, Mads. Mas hindi ka kahalin or way ka pangunahan. Ngano wala may kapamuyab sa ila ha? Ay, na ba yung mga lalaki nga gusto ka biyog attractive? Gusto mga attractive yung kulang mga sa doon. Kasi kulang sa hinhin. Whatsoever. Ginoo ko pusa. Ingon siya kasi nang kulang sa diri or kulang sa pangatiman sa kagalingon. Correct. Or busa importante gid kayo no nga Correct, mga sir. timang gid sa tanong kagalingon no, maligo ta no, magpahumot ta, ano, magpagwapa. Kailangan red lips. So sama niya red lips. So yes. So hi guys, I'll be asking questions sa mga, I think there's still students mga sa inyong year. Ay pag-cover si Mabes. Hi guys, welcome to my Charot. Hi. Sa inyong year. Kanang grade 11 may. Grade 11 from Mary Child, right? So my question is, ngano ang uban tao single paghihapon? Ano mga tao mga bitter. Mga bitter kay what do you think? I think Pinarelax ang diha. kanang hindi man ang kanang uyab-uyab walay So meaning nakauyab sila sa una tapos Pero, nabulagan lugar. So na bitter. Mo ba? nangitaglain Muna na bitter na dayo mo nang uban single paghihapon. single gyapon. Thank you. Hi guys. So mga tanan ko from a guy's point of view. So dili tatubang digi para hayag. Okay, ngano ang reason sa ngano ang uban tao single paghihapon? Hi, by the way, what's your name? RDEY. RDY from RDEY? RDEY. RDEY from Mary Child School. Mary Child School. What year are you now ba? Grade 12. Grade 12. Are you single? Yes. Oh my god. So ang question is ngano single paghihapon ka? Ay. Dili. Or ngano single pa yung uban tao? Yes. Man. Tamili man. Tamili. Okay, specifically, unsa mga qualities nga ginapangitan nimo sa isa ka tao? Okay, kuan. Simple lang then. Simple ka nang dili ka kaligo ana. Charot. Vibes lang na ako, ana. Vibes nimo. So, basketball man ka,
Basketball ba ka? Sporty. Oh, sporty. Gusto mo siyang sporty. Ano, ha? Volleyball player. Oh, di ba? So what else? What else? Example nga, maong single kay namili, example, ako mag-court ko. Oh. Nya dili sa do kay focus sa studies niya. Char. Balin din lain skillhan. Kita magwapo ato sugot dayon kita kay di mo. man ta gwapo. Mao na diha. Ingon-ingon nga focus sa eskwelahan. Banti bitog dili valedictorian ha. Okay, so wala na ko ipangutan laing diha. Hi. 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 Tindog sa Brad. Oo. Hi. Hi. What's your name? Alvan Liray from Mary Child School, grade 12 Yapon. Hoy, yun ako grade 12 maulog sa tags pangutanaan niyo. Okay. Are you single? Yes. Perfect. So the question now is, ngano ang uban tao single paghihapon? Nganong ang uban single pagyapon? Yo, dili siya necessary nga ikaw ang kwan ha, nga single ha. Pero ngano ang uban single paghihapon? Sama nila, para sila sa kuha, nga ga-focus din sila sa eskwela kay. Uy, mo ba? Yes, of course, ga-focus din sila. Kana mga gugma-gugma sa sunod na ng mga butar ang panahon kay. Napoy pa kay biyaan ka ron. Uy. Mo ba? so pero nakaayab na ka sa una. Mo ba? Pila sa ikaw grade 12 mapila na imong nauyab sa una. Isa ra to kay pero ipulir gyapon ta sa mas dol sa ila. Kung wala ka na. Okay, thank you. Si pangalan ngayon mo? Alvan Viray. Yeah, Alvan. Okay. Wala ko yung pautanong lain. Wala. Ali Mads! Ay, kasi ang question is, ano kapabilin pang single ang uban? Kapabiling single ang uban. Kaya, ang uban, gusto magtulog tapos kapuyan mangita. I think kung hindi gusto samok and ka-text and ka-call. Basta gusto matulog. Uy, sa Gusto matulog, like wala magsinamok, wala tanan, wala ka-text-text, wala Pero dili ka single ka ron, no? Dili. Okay, so you're not really... Dili gusto mo sakitan? Mo ba? Oo. Yawa. Pero later on, I realized na I need to find someone to take care of me. And para po, makaguide sa tuwa. Say. Makaguide. Sige. Thank you. So, nakoy pangutan-on dire. Question ako is, ngano ang ubang tao hantod karon single paghihapon? So, ikaw, what do you think? By the way, what's your name? Hi, I'm Christian David Ramos. Para sa ako lang kay mo ang single lang tao kay handok ko sila sa find true lang siguro. So, pero ikaw, single pa ka karon or dili? Single paghihapon karon. So, you're searching paghihapon. Uy, mo ba? Mahadlok pa sakitan. Sus, Ginoo kadlok pa ni ay. So, thank you so much, Chris. Yeah, bye. So, yeah, na ako yung mga pangutanong diri nga mga kaila. Sure. Okay, so the question once again is, nganong ang uban nga nagpabilin pang single paghihapon? So, let's hear from this lady sa akong abay. Yes. Because travel is life. So, gusto sila mag-travel lang, wala, no commitments muna. Yeah. Daga na mas nag-enjoy mag-travel. No, daga kung kayo ikaw. Sige, mag-travel. Taas na kayong panahon na single. Okay. Sige. Point taken. So, let's ask this lady also here. Okay. Hi. So, unsa imong answer sa akong pangutana nga ano ang ubang tao single paghihapon? I think gusto sila mag-revenge. Collect and select. Da laban. Ay pinagdadaanan itong mga kaila sermon ng early sana. Okay. And what about you? Gusto sila mag-flirt. Parang hadlok ko ng commitment. Kay kung nanakay uyab, diba? Nanay ba commitment? Bawal na magkuhan, magkabega, nagbawal. Huy, mo ba? Murag lain lagi din mga murag hadlok ilang mga tubangan nino murag siguro amot ba ani oy pero noted point taken na gyapon to points taken na gyapon to ilang mga ibang tubag gyapon yo. So yes. Hi, thank you so much girls. Hi sa Thank you so much. Hi sa mga single din. Shout out sa mga single din ang ka-meter. Sa mga nag-trauma. Yes. Trauma? Sa na-trauma. Isa po sa rason nga no single ang ubang tao kay na-trauma daw sila sa ilang past experience. Mo ba?
one way, char lang. Oh, it's one way. Para, makita na ni mga locals. Sana all. Sana all. So that's it. Thank you so much. Bye!